Anya laki din! Unay na ti kastoy. Oh, bigbigat nga agsinsinay ka, Pereng. As ino ngay matisan nga agsinay. Itangal daw ti panagbayad ta iti lending. Ne, apay ngagparikot ka. Kat intad ko man kang kaidinaminsan nga aldaw ti pagbayad mo kumaita. At ang aron ng usarak! Nyalakit din na ya. Amin tumat kat sa lutsudam. Anya? Naimbag kumamot no nagdakkel agad at tinyawat mo kanyak ngum saan mat. Umanay lang nga pagbayad. Salpag. Nako, saram aya. Ni ka sa lutsudam pa talaga. Pangasi man guryo, pumanaw ka dito isang wanak. Basibasan ka talaga na Ay, makamu ka man langin ti biyag mo. Talaga makamuak, tawan sirsirbeng. Awan maitultulong mo. Ay, salbag ka. Panaw! Anya, umusag ka man din kanyak, Pereng. Wan ko matata. Uray 2,000 laeng. Pangalaak mo, sisi kastagasan. Ngay pautang ko kan ka. Malamot na tata. Pangasyo. Awan ngamin pagbayad ko itilinding ko ita. Anya, Amuyo matan, no sa anak nga agbayad, ang mga noomay da balay. Ay, napiapay no balay ti papananda. Saan kat nga trabaho? Nakababain lakit di ka dagiti ka trabahoak. awan mo't nga rin ti maipautang ko kan ka. Awan mo't nga minan ti sabaling amok kapag utangak tata. Alamot tan Mala, pautangan ka. Ay ng pang-aasim, taagbayad ka. Kan kang rurana. Saan ang mabaya ka? Awan igatang ko itila ko. Won tata, promise. Umadani matlaang ti panagrenyok itilinding ko amay sa. Iso amabayadan kay ito matlaang. Nasaya at no kasta. Ala, mabit lang. Manulaang dahito nabulod ko iti dahi alakay. Pagbayad ko dahito 800 iti lending ko. Adamot mabati awan to. Ay, nagadaw mo to ng kwartayo, mami. Ikanak man mat iti balon ko ama pa nag-eskwela. Anya abalon man nga ibagbagam. Nangan kan, iso asahanan ang masapor nga adda ti balon mo. Mami, sige matan Nita, ipilit na. Kaya't mun samot manan nga agbautak Saan nga roden? Oray saan na kun ikan? Mala, inakon di pagadalan. Alaing kan, awan maitad ko kan ka. Dumawat ka iti amam no iso. Ne, adong mo dito yung naluto ngayon na po'y bakit? At dapay sida. Apay, saan ka kading agbalon? Saanan? Kat, anya nga iti pangaldawa mo saan ka agbalon? Apay ngamin asikat ti agparikot. Apay si kaya ti mabising? Apo, manakibiyang ka unay guryo. Ore nagmayat ti panagsaludsod, madilat tatisong bat mo, salbag kidi. Apay ngamin aya apagparikotam ti kanak inton aldaw. Kat adamot igatang ko, mga anak ton ay jirwar. Anya, mangan kay Jerwar. Idinto ta adu daytoy naluto ang mabaling mumut abalunan. Unay kan, dayta ti bagbaken ka, di ka ammo agtipid numaminsan. Amumot gayam, desi kan tagtipid. Kanam day talino tumiti limang aldaw. Paganayam tap numakunam at tipid. Yan niya lakit din. Oh, pangaldawon mare. Apay san ka kadi amangan? Ha? Ay kwa, ingkay latamangan ije kusina no adabalon nyo. Ha? Si kangay, san ka kadi amangan? Sa anak ngamin ang nagbalon mare. Ngamin naklatan mangan ijirwar inton madamdama. Ay, sana all adala ta kwarta na pagkaan iyarwan. Siyempre apay por. Sana all talaga mare. Apay awan ka duam amangan. Ay abam ani Bert apada mabakla. Sigurado ang nagbalon dayjay. Nagpapada kayo nga awan pagkakan na ijirwar kat. Ay, nalabos kamot mare. Katwan mat, tunggal makitak ti balon na asidaan kat tuyo kas kada fresh akamatis. Jak pa'y makita mapan mga ijirwar. Ay, unay kan.
Di ka agyaman. No, da kwarta mapagkaan mo ijerwar. Saan nakastamot amari? Anya laki din. Nauyaw ka mat. Among beshi, iti dayto nga edad ko. Nilang pering tinamamok a feeling sosyal, ito'y trabaho tayo. Ha? Aywan. Oray siyak mat beshi. Iso lang tinamamok a feeling sosyal kan feeling mayaman. Feeling mayaman nga mo tinakautangan na, salbag. Ha? Anya tikat mo asawan? Amok tayo bagbagamot lang di kiti nakautangan na. Amok ni Tata Kulas, takanayon ang mapan ija balay minukas diyang awan aramidan na. Agis istoryada kininanang. Ew, nakakahiya naman yan. Aging mabaknang dito trabaho, nga madugayam ti utang na. Nakababay na talaga. Talaga, Beshi. Agim babak nang ditoy, ngam ti anak na. No dumawat la ka no iti balon na ang mapan ag-eskwela. Bugkawan na pa'y. Ngam na adda dito trabaho. Man-mano ang makita tayong agbalon. Takanayon mo't amangan ni Jerwar. Ay, at nalang arod nga iparang kwartan na. Diyos mio, Marimar. No siya klamay sa Beshi. Awan mo't magunuti kasi yung aramid. Awan mo't dakis na no agbalon kat mga dito kusina. Makatipid pa no bilang laang, di ba? Ay na, feeling mayaman nga, di ba? Kitaan, kat tunggal mga ni Jerwar, kat ag-selfie. Sana ipost iti Facebook. Makita mo't dagiti katrabahuan tayo, at duma. Sada i-comment. Ngayon bagpay ni Piring, tamakapangan itik lang sa panganan. Hay! Anya laki din. Feeling! Nagbalon kayo ka di, bertakan bakla? Ha? Uwan, nagbalon kami Apay ka di. Ilibre na kam ka di iti Lance. Wana, intayo mga ni Jollibee. Ay, bongga! Sana wala talaga. Ado ti kwartana. Saan mat? Adala umdas mat nga ikakantayo. Anya lakit din. Bilibak man na talaga ken ka, Piring. Kasla saan ka mo owanan di kwarta? Kalahin na tang adda kwarto. Siyempre Ay na, sana all. Naya nakabaknang. Siyak nga mi, kanaya nakaklangan ako rapa, eme. Anya? Sika talaga. Adala ta maibagam. Nya lakit din. Oray saan nyo nakananda kita balon nyo. Amok mo't lang atoyo kas kada fresh akamatis ti balbalon nyo. What? Ala, intayon, mga ni Jollibee. Among Beshi, no siya klamay sa. Diyak ka balanday jar aramido na Piring. Ha? What do you mean, Bishi? Kunak ano talo tayo lang libre na Jollibee. Ngam saan magayam? Talagang inayaban na pa, hindi daduma akatrabahuan tayo. Wan nga rod, Bishi. Uray sakit nas dawak mo. Ay, datanto pa yung awan asawa kan anak na. Katkas lang kurang pa iti masusweldo tayo iti kinsinas katapusan. Ay na, wan nga rod. Ngam ni Piring, at asawa kin anak na. Kasla ka na yung naglaplapusanan. Sapay la kuma, ta saan na nagtawad ito utang na iti iliblibre na katatayo. Ay na, kasla pag-ayat na lang mo, mapaprisar nga doon ti kwartana. Asaan na mauawanan? Feeling sosyal na talaga. No siya kalamay sa, anyang gapo nga ilibre dagiti katrabahuan o awan mo ti umda sa kwarta. Naskan pa yung umutang tapno lang agpamarang abak nang, ew! Ew, talaga. Never kong aramidan, di kas iti aramidan na. Santa mga ugali, iti agplis, iti katrabahuan, tapno lang agparang abak na. Ang laki din. Hey! Day maglakit din, ta nagsabat ta, Piring. Ha? Anya ngay, kasanumat tanti inutang mo kanyak adus mi. Unaklakit din, no idi namin sa paalawas ti panagbayad mo. Ngam aging gait sakit, awan pa ba?
Tata, sa anak pa yung amin anak ka rin iti lending ko. Anya, Amang ano mabalin apakiura yu biitan, tata. Sigurado, itaalawas kat mabalin ako nga agrenyo. ay, dito ti ibagbaga kang gagad. Naasyanak ka edi imbay ka imutang. Iso ang pinautangan ka. Ngamita, awan lang aron. Tata, Naimbag kumamit. Noumay ka balay ang makisarita kanyak. Engam saan mo't? Kas kalabatan ayop amahan hunting. ni tata mo. Katuan mo't. Namag ko, asaan lang asyak tinakautangam. Adumad kayam. Malaksid pa itilinding mo nga adu. Ha? Engam no pagkasta. Ay pangaasim, taunam abayadan ti inutang mo kanyak. San amabalinda tang ararabida, piring. Manganan bakit? Bakit? Manganan. Apaya! Saan kayo ang makapangan mo awanak? Saan ko mag-awit ti kaldero Abay ay napudot man ti ulom. Unay kan? Awan nga ron pagbayad ko iti utang ko. Nyalakit din aya? Nakautangan manen aya. Kundi damag-damag, kunamot lano adamayawat mo pagbayad. Anya? Adda na utang ko a 2,000. Ngam ni, sa anak may kano ang mabalin nga agrenyo iti lending ko, tadakkel pa iti balance ko, ajak pa'y nabayadan. Kat, anya nga ron dita? Makitkitam lang nga ro doon nagparparikutak, saludsudan pa ilaan. Nakautang kagaya mi ti 2,000. Ngampulos mo't nga awan na ramanan mi iti anak ta. Ultimo si Dan lakuma, awan mo't. Pudno day tata. Uray sa nga 10 pesos lang ang balon ko. Awan pa'y tinted na. Nakaung-ungat pa'y. Anya? Amoyo ta kayong agama? Awan maitultulong yung kanyak. Iso nga pang-aasiw at panawan nak ditoy. Ingkayo latan mangan. Apay, saan ka kadya sumrag? Saan ka mo pa nagtrabaho? Pang-aasiman guryo, saan nakakasarsarita? Anya, awanan ano saan ka asumrag bakit? Umado ti kaltas mo no kastalang. Ay, anyat bibiyang mo ay Di pa ilasi ka di maikaltas iti biyag ko, salbag ka nga asawa. Ni, napulot man ang ti ulo mabigbigat pering. Kanain mo tinakasta. Kaskala mo tin tigre iti kasta alangam. Di nakasarsarita ko naktumot na Anya, ay napiring aya. Iso akas taunay apo ti ulom. Tagparikot ka ita karagiti nakautangam salbag kamagit. Anya? Umutang ka iti nagduduma alinding. Kas ka nagduduma at tao tapno lang iliblibrim kadagiti katrabawam. Ngam ita, siyak tagparikot nga sawam. Nga ultimo siyak asaan mo't anairanod ka may ramraman. Ha? Ala, dapat ti mabalin mo pagutangan. Umutang ka man Sige, utang ka nang. Aging gamay lumlum ka. Tinapatag kat maiparang mo iti katrabahwam abak nang ka. Anya lakit din dita nga ugalim, piring! Hello, Berta. Hello, Madam Piring. Oh, apay nga mauawag ka. By the way, I'm calling you. Tadabisitam dito ay. Ngamawan kamot nga minasimrak. Ha? Naggapuda ka na iti may sa lending company. May sa kadagiti nakautang iti dakkel ang katan. San ka kano anak kabay bayad? Anya? Kat asido pa nga tinagdumaan ang kasarita da? Asino ba'y kuma? Nakasarita dabay kitin ani manager Naibagatan kan kuana ti may papanit yung utang mo. Anya? Ay na nakababain lakit din. Anya laangan nga ti maibaga ni manager kanyak itaan na amuan na. Anya ngay kumati-ekspektaram. Siyempre nakababain ka adi. As in super nakababain. Ala, sumrag kayong tunbigat na kasaritam. Nakababain ka una yan. Hay, urayan na kano amang ilibre manan itilans min tunbigat. Bye! Anya?
Apay, talagang awanan balak mo asumra kiti trabaho, pering. Awanan, dito yaklatan balay. Ay, apo, sayang ti trabaho mi ti kastar aramidam. Di ka among aywanan. Di ka man suman na uguryo. Paking taypak tangiwat mo takitaam. Makarengreng ka. Naimbag kumamot nung nag-resign ka. Sana kasta. Awol ka na. Anya? Nagbaling kang awol. Gapulahang iti bain. Kung gapulahang iti utang. Dayta ti maganab mo iti ka na feeling social mo. Nita suman na upay lang. Katpudno matag iti bagbagak. Sana ya? Nagkautang-utang ka iti nakadato. Lending kas kada agduduma ta tao. Ngam pulos mat nga awan na ipundar mo. Gaputan na panlang iti iliblibrem. Makunalaang abaknang ka. Anya ngay kumati naganap mo. Awan mat. Naawanan ka pa iti trabaho. Kat ala, husto na. Baliwam na tangaramin mo, pereng. Sikat nakababain. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Awan ikas na ka mapan gumatang iti si daan lakay. Pangaasim man da si kanti mapan gumatang. Saan akayat ni baby ti maidiso? Iso asi kanti mapan. Ison ti pangrabyan tayo. Anya nga rin di mapangkugatangan bakay. Gumatang kay ti may 1 kilo a pork. Kan gumatang ka mo ten iti kagudwa kilo a sibuyas kan bawang. Mangkita kan tumutan ija store no dala ko ni Antimona anateng. Iso ti isagpaw. Ala, iyag mo nga rin tigatang kaw. Tinakaw. Tasan pa yan nasip ngay. Malaam ti wallet ko dyan ti pungan ko. Yag mo ditoy. Pangaasim, ta saan mo man ang akisayan ti kakaisuna nga iduldulin ko. Inutak dahi dyan pangabasto tayo. Paya. Huwag ka day. Dadag mo na ya, Linda. Da nagtarupam, amok ta ugalim karag. Ha? No kasano ka paspas mo nga agputot, isumot ti kapaspas day ta ima mga agala iti baryak iti wallet ko. Ala, paspas! Papalam ngay, pare karag. Nakmanajitirsinan ni Yunis, paray. Apaw. Mapan ka kati gumatang, wano mapan mula pa siyaray. Si kaki di mo paray. Inton kan, nadan nakangagking ka. Nariga tayo nung makadaanong kanilinda. Pudno ti bagba ko naktumait. Ay na. Mapan mo man ang sirip-siripan ti papaya day jayunis. Anya? Amok dagita gargaraw mo karag. Apaw! Si kaki di mo. Dita ka man lang. Hala, inakaw. Tama nga nag-close ni Yunis. Diyak makagatang iti si Den May. Inya laki din. Maladitakan! Anyat gatangan manong? Kwa, adeng. Oh, kasla nalipatan nyo matan na anyat gatangan nyo. Kwa. La, nalipatan nyo talagan. Anya nga minay tigatangan nyo ko ba? Amangan kitnimat ng si daan tigatangan nyo. Ha? Ayun. Si daing kumaadeng. Ay na, nagpintas mo tanda ito ya, babae. Sakit nakasyos, kan nakasandulaan. Oh, manong, kumit kita ka matlatakan niya kon. Anyat gatangan. Ay, kwa, adeng. Ada ka dila kumapor. Si kakit dimot, nabiit pa'y naglukatak ditoy. Awan pa'y freezer ko, isungawan pa'y lakok a pork, kas kada frozen. Anya nga rutin na kumasidaan, adeng.
Dagito lang manong, canned goods, noodles, kantuyo. Anya, Atakan ka manong, nugumatang ka. mala, ilakwan na mga roditi dua supot ato yaw. O sige, mabit lang manong. Bali 120 amin, ta 60 ti maysa. Ha! Pork ti impagatang kukan ka. Ngabtoyo tinapan mo ginatang. Ay na, saan ka ngagbili-bili man? Isong nga rodadala ako na. Aniya? Agsida tayo tulangan iti karne iti sa baling aldaw, wapo ya. Ijay istor ni Antimona ti kunak apaggatangam. Naggatangam ngamin aya. Nag-close nga roda, iti store ng timuna. Iso na pa anak ko na iti sa baling nga store. Apay no nag-close, saan tayo ngagsida? Kasta kaday, iso na pa na nangalay iti sa balya. Kunak lakit din nung makasabawak ita. Saan mo't gayam? Ay kat sa bawam na ito tayo ah. Unay, awan tayo pa asaom. Nga kalutuan ng tituyo. Siya akong ti mga werit na nagta. Mala, sublatam nga rod, ta siya kung ti mapanagluto. Siguro, ada na pa na ni nana mo na idinaminsan nga aldaw, tata. Ha? Naminsan nga daw. Saan mo tarimrim mo, har? Ha? Kaya't yu asawan? Saan arimrimwar ni Antimona? Saan ang nagsirsira iti tersena yo? Agsira nga may tilang rabi. Si kaki di mo, tapaya. Imbaon ko nga men, amapan ko magumatang iti pork dayjay akarag idinaminsan nga aldaw. Ngam ko na nagsira kayo kano? Ay, diyan, nagsira nga ibagbagana. Kahit saan mo na nagsira ni Auntie Mamuna. Agam sa bagay, ang mga nurabi una yan, hindi daw may kumagumatang ni Karag. Saan mo tata? Siguro alas 5 dayjay iti malam. Anya? Ay, saan? Saan kami pa nagsira? Hindi kasi nga oras. Kahit sa dinungar tinapananagkatangan nga ay. Jakman amo tata. Isu nga imbes akar ni ti baboy kumati si daan mi. Saanan ta nagbalin mo tan ato yo. Salit! Ay naman amok no sa dino tinaggatangan nila kay mo iti tuyo. Ha? Sa dino kumakumare? Sa dino pa'y kumangay. Nilang mat Yunis, taglakla ko iti ado-atuyo, dito'y banda tayo. Anya? Wan mare, among kati, naghapadamanan ko kinibayaw ko iti na minsan. Gaputa ka na yun ngamin amapan gumatang ni bayaw ko iti tuyo nga oras saan met nga imbaon ti kapsat ko. Anyat kahit mo asawan. Ay naapaw, saan met ngamin atap numapan gumatang ti papapanan na ijay. Kunong kundit lang agumatang, ngam ni Yunis matganti mapanasir-siripan. Anya? Kung mare, amumutan di pa nagbadbado da di ayunis. Kurang lang kat makikita ti kararuan. Ay, sumat lang nga ron at kayat nila kay ko ti mapmapan ijay. Kung di gatang iti tuyo, tagayam, ti papaya ni Yunis ti mapanakit kitaan. Ay, maminsan pa'y da diya karag. Makaraman day jay kunak tumat. Ay. Enton kwan, matiliwan na ka ni bakit mo amapan mo sirsiripin ni Yunis. Masulik lang nga rod tamatam. Sikakin di mo panay. Saan naman man? Paray, ina, pudno man ti bagbagak. Nagsiksay at talaga na Yunais. Anya? Ura yasin wala lakay. Mapresar na, ti kinapintas na dayay. Kamaysa, ubing pa siya ka. Ay no, nagpintas na talaga paray. Ay, jakamukin ka pare. Basta, napintas kung siksay dayay Yunais.
Iso asa anak amam uma mapan gumagatang itilako na to yaw. Kaputasan mo't ang makauma, tikin na pintas na. Anya laki day. Neneneneng, umawawag ni bagay ko Hello? Apay ayan mo? Ay, anak dito yan ti kumparay bakit? Abay aya. Ne, apay ayan ko ng pailaan kat malaman. Ha? Agawid ka man tayong kagumatang iti sidaan. Anya ka matan? Umunan tumanan nga agapon dagiti manok ngamse ka. Salbag kit de. Ay, aday ta ka manan ako na akaun. Agngaw-ngaw ka manan. Malang, umaya kaun. Aday ta. 250 day ta karag. Umdas day ta nga igatang mo iti may sa kilo at tilapia. Ha? Tilapia ko na ka. Ang mga nunton sumangpot ka, natangtukit din ti sangpot mo. Sikakin di man. Malang, inangaroday. Agkita iti tilapia yisindraw. Barang ada makita. Ado ti aglaklako ti tilapia ijay ko naktumat. Sa balin tumanan ti mapan mo gatangan takitaam. Ay, mangibabaon ka lang. Am nagarupay lang di sa umay. Ala, saan ka na sumanao ta mga numapang orka? Inkakit din! Sumanao nga! Nakalukat ti tersina nila kay mundong saan nga dyan ti paggatangak? Nagadong ka nga. Inakidi di tersina ni Yunais. Ibagak tulatan ka ni bakit ko nakasira. Oy, siguro, imbaon na ka ni bakit mo amapan kumatang iti si daen nyo, anya. Ha? Tapay, anya ko matibibiyang mo abaklasing kaul. Anya? Imbaw na nga raw, kaya anya ko may tangay. Ay, kulang siguro saan kong amo ti kanayon nga aramidam. Ha? Uray ado mati nakalukat at resena. Amabalin mo ang paggatangan. Ngam jay taayan ni Eunice, tigat mo ang paggatangan. Anya? Ayos lang kan ka? Akanayon atuyo ti si daan nyo kinibakit mo? Basta masirip mo lang ti papaya. Dayja Eunice, agpuno ka. Wan ko na. Ay sikakin di mo bakla. Tila sa sawom mo. Oho! Amok daytan nga aramid mo. Iso nga oray ka na anak ni bakit mo. Imbes atay adda kumamat sabaw na ti pasidam. Ngam saan met at tuyo met ti mapan mo gatangin. Ay, agsaradong ka man. Napaisuan ka kidi itimbakak. Iso akasta ka. Hay, ipulong ka kini bakit mo. Kunamsa, salit ka. Ay, tarabitam mo na ito bakla mo. Nagangduto. Ngayon mga oras mo, ading balasang. Si kamot gayam manong, naimbag nga oras mo mat. Ay, agyamanak, ading. Anyat ka ta nga manong? Ay, kwa, ading. Oh, kit-kitaan nakmadlantan. Anyat gatangam kunak. Ay, kwa, dua supot ato yaw. Dua supot ato yaw, tikatangag, ading. Anya? Kasla ka ano lang, di may kakimatang iti tuyo Ita, kumatang ka manan? Ha? Ay, kwa. Ito gamin ti paborito kasi dahil. Tunggal mga anak. Sana mawawan ti tuyaw. Kasta? Mabitlaang. Kasla day bagbagam manong. Ha? Ay, awan, ading. Ti kunak. Nagpintas ka, ading. Ada ka di boyfriend mo. Thank you, manong. Nung kinapod no na, awan pa'y boyfriend ko. Gasta ka day. Ano nagkanasain? Ang gayang boyfriend na. Kanayo naman ti may kumatang ito tayo. Bareng, ma'am. Hala, kitkitaan nakmutlatan manong. Ha? Mabitlaang talaak ti tuyo agat gatangam.
Kakamatan? Tuyo man na? Ne. Apa yang makaungot ka? Di ka kagihaman. Tadaginatang ko si daon bakit? Anya? Siyak ti agyaman? Ay hindi. Si Mundo. Kitwa na si ka. Ay na! Di ginatang mo tuyo din na minsan nga aldaw. Ado pa'y tinabati. Sa ita, tuyo man na, tinapan mo ginatang? Ay na, aguuyong kansan. Kaso no, di ka magsitsida. Isungarot tadala ko da. Anya ka mo ting. Imbis nga giyamang ka, umanungit ka ba lang? May salaan nga at istor ang mabalin ang pagkatangan? Ha! Kunam kit napan ka man ang gimatang ay di tersena day di ayones. Anya? Kunam siguro no saan kung amuan niya. Isa kay kayat mo timap mapalay di tersena day di ayones. Gapo ta pag-aayat mo laang asirsiripan. Maay-ayatan ka una iti panagbadbado na. Ay no, awanan ka iti bain! Ay, Linda. Amam si kakarag. Sipod pa'y kat maniyakol ka talaga. Ay na, duwa ti anak tan. Ngamsaan mo na tamay katitakin na agsisirip mo, salbag ka. Anya? Agasan man, may salaabunan tinapalabas manipod na ganaka. Ngam tuyokit din, tikat katangam nga ipasidakan niya. Imbes at ada kumamot sa baw na. Ayat mula ang makasirip iti saan arumbang asiripan. Ay na, nagmayat ka nga ibarsak iti deraas. Salit! Bigbiga mga kakatawa ka pare Rodel. Kas ka lamang ininsulto ha. Ken, no iso ti panag ko na mga ison. Anya? Nagpigsamot ti panang sipat ni pagad mo kay di Rabia. Nangag ko nga daging kay di balay. Natitiling akpay siya. Ti aramidam pare. Kundi gatang ka iti tuyo. Ayat mula ang masirip day di ayunis. Ay pawan niya. Dahil tangiwa mo pare. Amano makadalon to di ka ni bagagaw na rikatay. At damag ka ang panagbutang mo kinibakan mo pare. Ingam kastakit din, di mapan mo aramidon. Ang sirsirip, anya laki din. Ngam husto mo tinangag ko ako na nibagat mo kin ka pare. Kan anak na laeng. Imbes atay adda kumamot sa baw nati ipasidam. Ngam tuyukit din. Ha, nakamagmaga. Ay awan mon karag. Hoy, amom siga. Makadadahal ka talaga ital daw. Ha? Tapay? An-anwan ka aya? Ay, epal. Nakita na lang nagkakatawa ki din. Oh. Makakatawag lang mat Tamok ngamin asinipat na ka ni bakit mo, idi na minsan nga aldaw. Kaya niya itang. Kalayon tumat ngamin atuyo ti ipasidam kan kuana. Nga ore adumot ti mabalin agatangam. Ha? Kasi sirip mo ngamin dayta. Di ka lang maikat ngamin dayta nga ugalim. Agsisirip man niya. Ew! Hoy! Ew! Di mo mo ti sasawom si kabakla. Sarte nga nak, tamang ano niya pa ti marami ko king galo ko. Makaungat ka tapod no ti bagak. Agsisirip. Anya laki din. Agbaliw ka ngaminan. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! February manan, bulan manan, dagiti adakaayan ayat na. Ha? Ulitak bulan, dagiti adakaayan ayat na. Nita! Saan akaraman, dagiti awan boyfriend, wano girlfriend na dita. Kang runaan na, saan akaraman, dagiti baak. Si kakit di matanton niya.
Makasao ka man. Katpudno mo ti bagbagak saan aya? Ala, wala no isuti ko na. Anya ko ma, saan kumat nga ipatay ti kaawan kayan ayat ko? Whatever, sakit lang ang iti ulo dagiti lalaki anya. Oy, saan nga amin anya? No para kan ka kat sakit ti ulo dagiti lalaki. Saan kanyak? Anya? Nakunak dayta, gaput adda ni Lando kaayan ayat ko. Faithful kanyak. Maawatam. What? Oh, apa kas tadi lang ang bird? Madilang arutin tal aldaw ko. Karkaruwang pa ilang mat. Berta ko ng kanyak san abert. Ah? Wingayam. Ala, bertalatan man. Oh, apa nga rin akas tati lang am? Siguro, adaman ang nakaapam anya. Ay, dayjay man nga Antonia, makabuisit ta talaga. Ha? Kaano pa ay nagbalin na nasaya dahil nga Antonia? Kat kanayon mo't makabwisit. Anya kami timbaga naking kaya. Naku nanakit din, nga itaka no abulan ti February, kat bulan laeng, dagiti adda kayan ayat na. Nukastasan mo abulan. Nalagip ko manen, di pa nang lukluk ko ni Andrew, iti kanyak, beshi. Lipato mo naman dahil nga Andrew. Hindi siya kawalan, no? Dayjay tumat nga ming Antonia, tilay bagpagana. Kapulang nga tatada boyfriend na, kas tiyayan di pa nagsasauna. Ala, bayam kadilatan. Apo, uray pa ibaga na ati bulan ti February. Kat para lang ka na kita the boyfriend na. Ipatay taya. Saan mat? Keep shining, beshi. Na. Amom, kas lata kaktus a napintas. Uray awan sibugta. Napintas na lata. Nabasa. Kumpara ka na Antonia nga the boyfriend na. Ay na. Nakamagmagamot itsura na. Ay laki din. Lando, ang mga nawan dita panunot mo ipalagip ko laang nga umadanin ti Valentine's Day. Ha? Ang mga no adamot planom amang ipasyar kanya. Pangipasyara ngay kumaking ka. Sa dino ay ati kaya mapapanan. Saludsodan nak, no sa dino ti kahit ko apapanan? Ay kuwan na. Ang mga ngamin na saan mo man na kayat no siyak ti mangisurap. Nasaya at matana kasta ti panunot mo. Kaya't ko apapanan, kat ijay bahay na ba to? Ijay laon yun ngay. Ay, ijay sinan... Ay, Di ka nagkadkad ta sinaludsod mo no sa dino ti kahit ko apapanan. ala, mapanta nga raw din ton Valentine's Day. Nakaragrag sa kak unay ti daytang imbagam Lando. Isa ganak ti ipapanta ijay. Nabayagan akayat ko ti agpasyar ijay. Ay na! Nakaragrag sa kak talaga. Day, magkabayan to niya. Bigbigat ang nakaragragsak ka. Ha? Ay, katuan Auntie Minda. Naragsak talaga ti bigat ko. Ay, nasaya at kadino kasta. Naku na nga minilando akaayan ayat ko. Amapan kami kano agpasyar ije bahay na bato into no may Valentine's Day. Ha? Ay na, idi pa'y akayat ko ti mapan ijay. Kamaudyanan na ibaga na nga ipasyar nak ijay. Masigurado ka naragsak ti Valentine's Day. Ay na, makaparagsak kunak tumat. Kan kang runaan na, at dapay ka date ko. Ay katuan saan ka makarelate iti ibagbagak? Gaputa baak ka ngamin na bakit? Bimakit kayo abaak. Ew, Ania, hoy Antonia, dinakman bagan iti kasta. Ay, tanangam ti panagsasaom kunak tumat. Ni, apay makaungot ka, katpudno mo ti bagbagak sana ya. Baak mo't talaga. Ulitak baak ka, iso nga awan ka Valentine's mo, awan ka date mo. Nyalakit din,
Ay, panawan nakta ang mga nasumip nga ti panagkitakan ka, Antonia! Nagalas sa talaga ti ugali da nga Antonia. Agasam man, no nangalaan na iti turid na ang ibagay ti kastaking ka. Makapakod-kod nga ron iti ulo na diya babae. Di ka pala tinumpay ti kanigid kan kanawan. Tapno agnakam ti awanan baing. Ay, maminsan pa'y at talaga nga ibaga na kanyak tikas jay. Tungpaa ka talaga. Ay nawan, tapno agnakam. Kung namulan nakagugwapo ti boyfriend na. Nakangingisit mo ni Landong. Agkalkalyo pa ti siko na. Agrangyat pa ti saka na. Ay apo, yumukod. Isumot. Kaslabi na ti tipor, ije bantay, iti kinangisit na. Ay, una yan. Di kaslabin natin ti puor na labas. Pudnumat, ngam no agsasauday nga Antonia, kunam lalo kagwapuan ti boyfriend na. Nagturod pa amang ibaga kaniya, kasahan na kano ang makarelate iti ibagbaga na may papan iti Valentine's. Taba akak kano. Ay, ti awanan baen. Enton maminsan nga ibaga na pa iking katikas na. Pasubsubam, tapno agnakam. Ang lalaki din. Uy, Bert! Aday bagak Salbag ka, Mat. Mamin, ano kadipay nga ibakaken ka asan abert tinagan ko? Berta! Kunak lang arutan. Anya lakit din aya. Nagadukat nga. Ala, Berta latan no, Berta. Oh, anyat ibagam aya. Ipakamuklaan kan ka, nag-date kami kinilando, iji bahay na bato, inton umay a Valentine's Day. Anya? Day tati ibagam kanya? Katuan, kasi ka ngay, ada ka dimot ka date mo? Hoy! Anya ko mati bibiyang mo noon kadit ko? San kumat nga ipatay? Kunam laday ta, tawan nga min mangayat kan ka. Anya? Katuan mat, naimbag pa'y kanyak, tadalata ni Lando a faithful, loyal kanyak. Agraraman. Loyal no loyal. Awan bibiyang ko. Heh! Nakangisngisit mit larot. Anya laki din. Kasjay man Antonia. Uray saan mo asaludsudan kit ibagbaga na. Wan nga ron. Saan ko matasal sa ludsudan? No papananda kinilando inton Valentine's Day. Ngam ibagbaga nakit din. Ay na, nagala si boyfriend na. Din sa magbrabras. Makapuling ti dikki na. Kapansin masyado. Nako. Naimbag ko mga rudmet no gwapo ti pampanakal na ang boyfriend na. Ngam saan met? Nagtangkan mo tingisit na. Iso pa ya. Kaslasong road. Nakauy-uyaw day diyang Antonia. Adan tula taal daw namat Ay win na. Apay ka na yung latan nga iso ti aguy-uyaw. Ay, saan ko nga itulok? Adan tula tamaban ni itak a foreigner. Huyon to day diyang babae. Sika talaga. Kita niya nga ti pagapan mo no bilang lang ija foreign na. Ay, saan na masapol ti pagapanan niya? Umanahin day ti baniit ko, beshi. Anya laki din. Nagsapa ka mo tin. Nakaraing Antonia. Mapana kaya istor nila kay Punsyo. Ha? Nakman gumatang, barang adala ko na akartib. Eh, apay ti karatay. Si kakit dimat, apay, nalipatan ma Valentine's Day inton bigatan. Ha? Ayaw kaya man niya. Oh, ang mga nalipatan ti promise mo kanyak, ang mapantag pa siya iji bahay na ba to, Apay malipata kaya. Mapantaman. Inak gumatang iti kartib, tapukisak man mo ti kakaisunak ko. Nasamsamag nga minan kat, sapay Valentine's Day inton bigat. Wangag pa isa, nagsamudyo. Kin apay masapol pa ya, pukisap. Katuan alangan mat, jaklaki di itulok nga Valentine's Day ta nakasamsamak. Iso apuki saklando. Anyat gatangam, Antonia. Gumatak man iti kartib tata. Ha? Ano mga itikartib? Ne,
Apay nalipatan nyo a Valentine's Day inton bigat? Ha? Ngam sa bagay, may sa kayo mo't alima kay abaak. Ya. Isu asaan kayo ang makarelate. Si Kakit Dimot Antonia, tila sasawumot. Ay na, pudno ti bagbagak tata. Anya, lakit din. Mala, lakwan na ko na iti kartib, tapagpokis ko dito Chinese petchay ko. Chinese Pichay? Kita, saan nyo ang muda kita, ta saan nyo ang napadasan? Baka kayo nga rodya. Ala, man na dito kartibon taagtalaw kan. Anya? Tila malawlawat mo. Salbag ka. Ne, nagsabat talang nga rodan, ngam di ka pa'y saludsodan no anok na ito'y kartib mat. Ani ngam sa bagay, saan ka ngamin ang makarelate ako nak? Gaputa na baakan ka. Awan boyfriend mo, awan ka date mo inton bigat. Hay, aday ta ka man ako nakon kat. Mangdadaal ka talaga iti bigat. Nagado ngamin ang mabalin ko ang masabat, si kapay laang. Makarunod ka talaga kanyak. Gaputa pudno ti bagbagak. Nabaakan ka balasang. Siguro, awan ti mayat ang mangaram kan ka. Gapo nga tatakwa. Ay, sumardang ka. Anyways, Valentine's Day inton bigat. Isung agpukisak. Aniya, pukisak man na ito Chinese petchay ko. Tapno maragsakan mo't anilando my loves aka Valentine's ko. Apa, isalsalod-sodak ayata ibagbagam? Saan man kit di? Just sharing. Ngam sa bagay, kas itinakunak, talaga saan ka ang makarelate, gapo tabaak ka. Ulitak gapo tabaak ka. Ay, di ta ka manlangan. Bye! Anda ako niti banyo. Pukisak man kit dita ni. Kasamsama. Ang mga noon niya pati maibaga ni Lando. Ay, anay ko! Lando! Nay! Nakukuha mo, nakakayang kamay! Abay! Lando! Nakapukisak yung nakartip ko matan. Natipingan iti mani-manikam. Anya! Unay! Tama na. Nagsakit na talaga. Unay mo titsuraan napisi mo tay. Tugong ko naman. Nagkurang kami nakartip to. Saram ka mabalim mo tisibar. Ay, sumot yaman dyan. Tala ko na. Nagsakit lang daw. Nasunod ti Valentine's Day na lokastal. Sabi naganglamyaw. Nakartip ko mo dyan. Kung ako nabuk, nakartip ko di mani-manig magayaman. Una yan. Unay ay, hindi ka to pala pinag-umasag guys ah. Awanan. Kung ako lagi din makapag-date-date ta Valentine's. Yung saan magayam. Ay, salbag kita. Kanya rin. Sanda na makapasyar ata kasi amo tinarami mo. Ay, unay na iti kastoy. Unay nure ko mama no. Nagusar ka ti ko. Sino? Nagano nga minti mabalim mo nga usar eh. Kartip pala mo ta nakatataran. Nya nga ita. Natipingan lang aroon taman ni manay. Awanan ti Valentine's Day ta. Imbes ka at data iti ngagpaspasyar. At data diti o nagtibalay. Saan lang aroon na makitan. Pukisam to pa ilang kami may. Ay nakababayin ka kanakitikin ang kantyawa mabaak. Kas kadawang kadit na dita nga ibagbagang. Anya? Nilangan ti may bagada. Numamanda na kartip mo ti manimanay. Tiping lang aro. Unay mo. Nalaki din. Nya itsurahan na data diwit. Oh. Ay napaw! Gungunam! Gungunam tumanan inton maramdama. Agmalam kan mabigatan. Oh, Beshi. Ha? Nakadkadlaw manan nga dakarod mo Apay, Beshi, saan mo ka di pa yan nadamag din na pasama kina Antonia aparamag anauyaw anagalas ti ugarin na? Ha? Saan pa'y Beshi? Sa sana mo nga minachismosa akas kingkwana. Apay anya? Ket no nakartib na ti mani-mani na iti kalman. Ha? What?
Wen beshi. Gunggunan ako nakngalon. Nakaamam mo, Beshi. Nakita? Inchismis man ni Maricel kanyak. Iso nga rin nagkatawa kami. Tanak ko na anatipingan ka no. Kina pala nakatiping na. Diyan mo. Ayun na yan. Napaya natipingan ka na. Di pala nakaratip abo. Kumangarod Tapno adagong gunana anak ka uyaw. Kat nagapgasang nga eh. Ay, awan ang arod. Saan na natuloy ti Valentine's Day? Da kanilando, anak ang ngisit. Ta nakaratip na mag-aam ti mani-manina. Ay, laki din. Ay, Antonia! Nadamag ko nakaratip mo ka ng ti mani-mani. Anya? Tima ko nakalaang kahit gunggunam. Ganabam ti kinaman naguyaw mo kada kami nga awan boyfriend na. Nakartip mo ka no? Isa na tipingan. Di pala nakartip abo Tapnawanan na bate. Kasi mo nilando. Pangikugso. Mayapo. Si kakit di mat. Idad anas mat. Kaya bag ano mapalim pa may skat stipan. Ay talaga. Nauyaw ka nga mingkat. Gapulang tada ka Valentine's mo. Aguyaw ka iti awan boyfriend na. Kas kada baak ababakat. Kan lalakay dita. Anya nga ita, imbagi soda ata buo pa eh. Nya. Sa anak mo nga naguyaw. When tawanan ta pa, ay apo, nabawasanan. Nakartib mo lang arod. Ngam no sana napasamak na ita, malamang sa malamang, aramang, napapga, daging ga ita, kataguy uyaw kalata. Anya. Anya? Sapay lang ko matain ton sumaron, no? Kit makartib mo abo, Nya laki din. Kasi pa nilando. Umay kanyakon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.